clear instruction, mingon naman tanang Ginoo sa yaha ang Diyos, do not go with them. Do not curse the people of Israel, for they are blessed. But on the second time, he inquired again to the Lord. And in verse 20, it says here, and God came unto Balaam at night, and said unto him, if the men come to call, they rise up and go with them. But yet the word which I shall say unto thee, thou shalt thou go. Primero inquire ni Balaam, may isang balibaran siya. Inquire niya po si Balaam. Nag-isaw na una kasi kasi ni Balaam na murag, Lord, kasi pwede ka din ni Lord, no? At yung mga pag-ampo ba nga, klaro nga sa Biblia kay sa violative to the will of God. Nga dili ginaparani mo kay supak na sa kong kabuton. Hangit ka po sa Ginoo, basin ka eh, no? No? Baka naman, no? Maala ta sa Ginoo, baka naman, Lord. Hatag instruction na po ng Ginoo kang Balaam, yun na po ang Ginoo, okay, sige, uban. Uban, no? Lipay na Balaam kay uban, God. Pero di ka magsulti o dili ang akong pulong imong isulti. Uban si Balaam. Here, God allows Balaam to go to the leaders of Moab, but urges him at this time nga, you will only say whatever I will put into your mouth. Ang imong isulti, kadto lang yun. Ay mo isulti, kadto lang yung akong gibutang sa imuhang bakbak. Wala na kay laing isulti, no? God reminds him that the only words that he will put into his mouth should he speak. Wala na kay laing isulti. Pwede na kamuban, inga si Balak, pero ang imo isulti, ang ako lang isulti kanimo. Later, we will see Maidson why God allowed Balaam to go instead. Because instead of cursing Israel, God wanted Balaam to speak blessing in front of Balak, blessing to the nation of Israel. Mo din ito yung sa Ginoo. Gipauban din sa Ginoo si Balaam para musulti og panalangin sa Israel sa atubangan ni Balak. Then the next verses narrate something very puzzling. Okay, we're going to read the entire passage of Numbers chapter 22. Suko kayong Ginoo. Say maglibog ka na suko ang Ginoo. Ang hinungdan nga suko ang Ginoo, mingon ang Biblia na suko ang Ginoo kay ni uban si Balaam. Kung nga suko ang Ginoo nga siya may nagtugot. Naggaduwar din yung ginawa ni, ang Diyos. Nasuko ang Diyos maigsoon, the reason, dili tungod kay yung itugtan niya sa Balaam nga Balakaw. Ang reason tungod ay deep inside the heart of Balaam, lahi. So nasuko ang Diyos, although ang Diyos ang itugot nga Balakaw si Balaam, pero nasuko ang Diyos according to the passage, nga nung niuban siya, tungod kay lahi ang motibo sa kasing-kasing ni Balaam. So sa ina nga akong kinabuhi. Inwardly, he was defiant. He did not really care about what God wants to speak before Balak for the people of Israel. Because Balaam, my son, all he wanted to do here is to satisfy his covetous heart. Kaya di ba ang covetousness? Kaya daghan manig realm. Basta, bisan unsa nga mapuli gani ang Diyos ay kasing-kasing, that is covetousness, no? And very clear because the passage of the New Testament in the book of Peter and Jude, nag-ingon gyud nga the wages, Balaam loved the wages of unrighteousness. Very clear. Nga mo niya yung gisgutan. I'd like to make it very quick tungod kay atong time mubura. In the following verses, in verse 33 to 35, now, we have one of the most amusing stories, if you remember, nga nag-istorya na ang donkey, no? Kung yung dumduman ang donkey, nag-istorya na kang Balaam. Now, some people have the opinion na pinikuno sa ka-feeble, pininood. But what distinguishes this part of the story from feeble or legend, mga igsoon, tungod kay, hindi man ang donkey ang nag-istorya yun, no? It was the angel of the Lord. Ang angel of the Lord ang nag-istorya, and if you know something about the power of God, then you will believe what the scriptures say. Mabitang gina ni Kristo itong mga tao, mga Hudyo sa iyang panahon, ni Matthew 22:29, si Kristo mingon, you are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. Nangasayop mo kay wala mo kabalo sa balaang kasulatan o sa gahom sa Diyos. Because these are two very important mga butang, the power of God and the scriptures. You might believe the scriptures, but if you don't believe the power of God, wala yung pulos na no?
Marang ka ng mga bersikulo nga sa basahon nato about, like for example, bersikulo that there has no temptation taking you, but such as it common to man, di na tamo to. Because we don't believe on the power of God. Mito, man, tuman sa akong kinabuhi. Manang na ni Kristo mga disipulo, you are mistaken. Not knowing the scriptures, nor the power of God. Doon yun ang combination, the scriptures and the power of God. Now, make it very quick. Now, unsa gihimo ni Balaam mga igsoon, marunong ginis Balaam, no? Pato lang i-shortcut, wala kita time. Di magiging ako makaya. Ang gibuhat ni Balaam, kung imong subayon ang Numbers 22, 23, 24, 25, iyang gihangyo si Balak. Unsay hangyo ni Balaam mga igsoon ngadto kang Balak, then kita man gid sila in Numbers chapter 22, 36. So good taman chapter 23 verse 12. Ang iyang hangyo kang Balak, papila na sila sa inyong mga kahilayan. Okay, no? Papila na lang ng mga Hudyo, invite ta sa inyong mga butang na supak sa kabubuton sa Diyos. Because Balaam knows that if the people of Israel will go against their Lord, then God Himself will curse them. Huwag na tinood, to make the long story short, no? Dagay na mo ba nga mga Hudyo, kudyaka o kalipay dito kang sa mga Moabites, especially with the Moabites women, and God brought curse upon the nation of Israel. Apilting tumana sa gusto ni Balaam. Dili niya gusto gyud nga tunglohon ng Israel. Kay kung imo tan-aw ng passage, higugmang pud ni Balaam gyud ang Israel. Ang iya lang yung gusto nga maiya ang gi-offer ni Balak. No? Og natuman gyud tungod kay gitunglo man gyud sa Dios ang Israel kay niapil naman sa kahilayan sa mga Moabites. Grabe ra di ka simple, no? So ang prinsipyo diha ato makita diha nga kung ikaw nagabuhat og mga butang nga supak na sa kabuton sa Ginoo, and you're doing things, no, you're doing things violative to the will of God, then curse will really come to you, no? It may not be a form of curse in our time under the dispensation of grace, but of course, there are always discipline that God will impose in our lives. I would like to bring you to the second point. Ako lang ilaktaw. Second is the tragic end of Balaam. In Numbers 23:10, nihangyo si Balaam, ingon siya, Lord of Israel, no? Let me die the death of the righteous, and let my end be like this. Kuyaw, kasi si Balaam, gusto ba siya mamatay o kamatayon sa mga matarong. Kalo siya nga iyang gibuhat, dili matarong, pero gusto siya mamatay sa kamatayon sa matarong. Kabaluta nga atong gibuhat, supak sa kabuton sa Dios, pero gusto pa gyud ta nga mapanalanginan sa panalangin sa mga tao nga nagsubay sa kabuton sa Dios. Sa to say po ang uban nga mga tao sa kalibutan, kabalo nga dili gyud kanang tinuod ang ilang mga pagsimba apan gusto po sila malangit, no? Sa mga Kristohanon po, gusto ta nga tagaan ta sa Ginoo sa iyang gipangsaad sa iyang mga pulong. Pero we are very acutely aware that we are doing things in violative to His will. Inanang Balaam nga life. Kabalo siya nga sayo ping gibuhat, but then ingon siya, Lord, let me die the death of the wicked, the death of the righteous. But kung imo tan-awon the end of Balaam in chapter 31, Balaam ay in chapter 31 and Joshua 13:22, namatay gyud si Balaam in the death of the wicked. Wa gyud siya tagay sa Ginoo sa kamatayon sa mga righteous. Now, finally, I'd like to bring it to a close. The application from the story of Balaam. Number one. The number one application is the only way for any one of us who are the people of God to be disciplined / cursed in the Old Testament times is when we bring the curse and the discipline of God upon ourselves. Gusto ka madisiplina sa Diyos? Ikaw na ba'y makapadala sa disiplina sa Diyos? Kung sa Old Testament pa, gusto ka nga matunglo, pwede yung ka makapadala sa tunglo sa Diyos, diya kanimo, sa unsa pamaagi, by departing from the Lord.
And this is very serious because if you depart from the Lord, down yun ang padulungan sa tao. Kadumdum mo ni Jonah, he went down to Joppa, he went down to the ship, he went down to the bottom of the ship, he went down to the sea, he went down to the belly of the fish, because disobedient will always leads us downward. Paubos gina mga igsoon, wag ipataas. You wanted to bring the discipline of the Lord into your lives? Then simple kayo, depart from the Lord, and the Lord will bring His discipline upon your life. That's the first thing. And the second thing, mga igsoon, ako na ilakta yun, and this is very important, of course, this is the message of our sermon. Do not follow the way of Balaam. Because the Bible in 2 Peter is very clear, this is the way of Balaam. The way of Balaam is that he loved the wages of righteousness and unrighteousness. Maski palabi niya kalibutan, maski palabi niya yung kagalingon, maski palabi niya ang, siguro ipalabi niya ang mga butang nga, kung kanang makapuli sa kasing-kasing sa trono sa kasing-kasing sa Dios nga nagalingkod unta na sa imong kasing-kasing, ipulihan nimo daghang mga butang. That is according to Paul, covetous heart, no? Mga covetousness, no? Nagingon ni Paul. Dingan diyan ni Paul ang mga Hudyo nga your God is your belly, no? Ang iyong Diyos ay iyong tiyan. Matod pa ni Apostol Pablo. Again, do not follow the way of Balaam. Unsa ang message sa kinabuhi na Balaam, he was seemingly compliant. Mura siya gisugot sa mga sugo sa Diyos. But deep inside in his heart, he was secretly defiant against God. In appearance, murag nangalagad ta, pero sa sulod sa itong kasing-kasing, that is something Balaam nga prinsipyo nga nagadumala. So do not follow the way of Balaam. May igsoon, wala na kanang igo nga panahon. And I hope nga, and I pray